Lantaw ka na to. Antod sa kinatumyan sa panahon na magpabilin yung niya. Amen. Hinitag na atong isgutan ng mga gitawag o pagbalik sa Ginoo. Na din kita dapat mangandam. Kung yaging simana, ang akong prayer sa Ginoo is nangutanag yung kung sa akong pagpangandam. Siyempre, huwag na hibawa ng pagpangandam. Sa tinuod lang, naisulat yun ang mga tao walang nangandam. Kung hindi ka mag-search sa Bible, sa pulong sa Ginoo, o di ka ba mangandam? Kabaw mo sa ng pangandam, isgutan ta ng pangandam. Basig mingon mo, anang andam ako. Kaya kung why mo sulti ini, manang mahimo lang nga kita, itawag nga, reprobate, kanang disqualified. Wala tayo labot sa lumba, sa dagan, sa kinabuhi, nga nangalagat sa Ginoo. So, sa diya nga nangayo katumiyaging simana, abi mo sa iyang gito bagong sa akong pagpangandam. Ang una gyud daw nga pagpangandam kato kung giwali ninyo miyaging Domingo. Kanang magtukod ta sa atong kaugalingon as a spiritual building. Kanang balay gyud sa Ginoo bangay iyang koy at kanang muani siya diri aron mupuyo na siya. Karon ang pulong nagpabilin diri mo na mo comfort nato mo na si Apostol Pablo nag-ingon papuy-an ninyo. Sulod sa inyong kasing-kasing ang pulong nga madagayaon gayud ba. Kanang ang pulong naa sa inyong kasing-kasing karon kay ang Ginoo tuwa pa man sa langit si Jesus Christ tuwa man sa langit. Pero mubalik siya dili, mo bitaw na atong groaning. So ang akong pagpangayo sa Ginoo sa akong pagpangandam, sige ko pangayo pangandam, tumiaging gabi ang iyag yung gisulti sa kuha. Tama gyud tong akong wali nga din i-build up yung kagalingon as spiritual house. Ingon si Kristo daw kuno chief cornerstone, a living stone, a precious stone. Kita pod a lively stone. Buhi po nga bato kay nangalagad man ta sa Ginoo. Nang nabuhi ta nga bato. Unya dito giingon kung atong i-summarize katong pagtukod sa church kang Peter. Mismo ang Ginoo nag-ingon, si Jesus Christ ang Ginoo nag-ingon. Kay gipangutana si Peter, kung sa'y pagtuon ni mo na ako, Pedro, pag-ingon niya, ikaw ang anak sa Diyos. Manainong daningon, si Jesus Christ, upon this rock, I will build my church. Sa bato daw kuno nga mao si Kristo. Ang pagtuo ni Peter, himuon siyang church. Puloy-anan ba nga gitukod sa bato nga mao si Kristo, mismo si Kristo mo ay nagtukod kang Peter, mo ay nungdag si Peter ma-prove or na-prove nga siya gayod disipulo sa Ginoo. Mao sad akong atong sabton. Ingon pa ni David sa Psalms 121 man siguro na 121 nga matod pa niya, gawas kong ang Ginoo dili magtukod sa balay, wala gay mahimo ng balaya na. Gawas ang Ginoo kung dili magbantay ng syudara na, dili gyud na mulungtad. Mo nang gingon sa Psalms 121 siguro na. Unya mo na yang gingon, kung ikaw daw kuno mag-sit up, pero buhat ka sa simbahan, unya, i-sit up ni Muglay, kawang yun na. Mabita na ang gusto yun sa Ginoo kanang ang pulong niya, mo na yung mudagaya sa atong kinabuhi, nga mo na yung build up na to. Kay siya magod atong foundation. Mabita na nga atong miaging Domingo, atong gisgutan ng gitawag, nga ang mga people, o ingo pa sa Deuteronomy chapter 33 verse 19, they shall call the people unto the mountain, that they shall offer sacrifice of righteousness. For they shall suck of the abundance of the sea, and of the treasures hide in the sand. Muna, kay sila magod ang mga tao nga din gitagaag abudansya, nga matod pa niya diya sa dagat, o ang bahandi nga tinago diya sa balas. Muna, gihatag sa ila
So sila ang mga katawan nga gitawag ngadto sa bukid aron mag-offer og sacrifice of righteousness. Katong mga gipanalanginan, ang mga tao sa Ginoo gipanalanginan, mo na sila ang gitawag aron mag-offer og sacrifice. Kung ato ning unanaon, kung ikaw nito nga hatagan og abundansya og treasure, manang gingon ikaw ang gitawag ngadto sa mountain aron mag-offer og sacrifice. Daghan tay i-offer sacrifice sa Ginoo, no? Ingon pa ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice, yung body. Unya matod pa niya sa Hebrews 13:15 man ayang gingon, i-continue ninyo ang offer of sacrifice which is the fruit of your lips, kanang pag-awit ba, kanang bunga sa inyong dila, tingog. So mag-shout mo sa Ginoo God. Mo na atong i-sacrifice. Mo na iyang gingon dinhi nga sacrifice of righteousness. Sa Psalms 104, ingon pa ni David, sa Psalms chapter 4 verse 5, offer the sacrifice of righteousness and put your trust in the Lord. Kung mag-offer ka daw og sacrifice diya sa Ginoo, mo nang gingon salig sa Ginoo. Mao tanungdan nga gusto sa Ginoo nga din kita mag-offer mag-sacrifice. Matod pa niya gani dito sa 1 Chronicles chapter 29 verse 9. Then the people rejoice for that they offered willingly, because with perfect heart they offered willingly to the Lord. Ano gingon dito sa Chronicles mo sulat. Sa Psalm 150 verse 5 ingon ni David, gather my son together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Muna kanang nagakatigom, dapat nag-gather na sila nga mga balaan nga nagbuhat og covenant sa Ginoo by the sacrifice. Nga kanang mingon sila sa Ginoo, Lord, simbahon daygon ta ka, mo nang giingon i-offer imong kaugalingon. Muna ang tanan nagasimba sa Ginoo nag-offer na og sacrifice. Ang una nilang gisacrifice ingon pa ni Apostol Pablo ni St. Paul, mo nang gingon sa Roma 12:1, present your body a living sacrifice. Kinahanglan ang atuag yung body is mahimong living sacrifice. Mao ginay number 1 niya tanan natong buhaton. Mo na niingon siya dito sa Peter as a lively stone, no? Mo na atong gibasa atong una nga 1 Peter chapter 2 1-10, kung imong basahon na ingon si Kristo mo ang lively stone disallowed by men, i-reject na siya pero chosen by God as a precious stone. Siya nga imong cornerstone, siya ang a living stone, a foundation. Mo na nga ang Ginoo nag-ingon sa ato nga kita usasad ka gitawag og lively stone. Sa Jude, sa Judas chapter 1 verse 20, o isa ram ni ka chapter verse 20, but ye beloved, building up yourself on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Ang atong i-build up nga kagalingon nato diya sa balaang pagtuo. Kanang pagtuo gyud ba? Abi nimo ang pagtuo mo ay importante sa Kristohanon. Unsa man niya pagtuo kung wa siya madunggan? Faith cometh by hearing, hearing by the words of God. So therefore gikinahanglan gyud nato ang pagpaminaw. Gani usa lang kabutang ang giingon ni Jesus Christ kang Mary ug kang Marta. Nga di naangkon ang usa kabutang ni Mary. Matod pa niya, Marta, Marta, one thing I want that needed. Matod pa niya, usa lang kabutang nga gusto sa Ginoo og gikinahanglan gayud sa katao nga naangkon ni Mary is to hear the word of God. Paminaw gyud. Mabito nang gingon sa Ecclesiastes man siguro to chapter 5 verse 1. If you go to prudently in the house of God, here is better than sacrifice. Kung niani ka diri nag-sacrifice ka sa imong kagalingon, labi pang maayo kung maminaw ka. Maayo pa pagpaminaw kaysa imong pag-ani diri mo na kumuani ganit sa simbahan maminaw kita. Kay ngano man kani manggong pulong sa Ginoo o scripture
is given by inspiration for instruction man gud ni. Kung what instruction sa latong buhaton, mo bitaw tong mingon gyud ko sa Ginoo, Lord, unsa man gyud among andamon? Unsa may pag-andam namo diha? Mo ta sige ko pangutana mo to ang akong una pagkagabi ningon gyud siya nga kanang ipatukod sa ilaha ang building a house ba house. Mo man atong Bruni nga mailisan jud ni kay muani man ang Ginoo yung saon daw niya pag-anha diha ya kung dili ikaw ready, kung dili ikaw nagpaabot, kung dili day ikaw nagprepare, o mo nang gingon dili mo ana sa imo ang Ginoo. Mo ni naon na to ba mo na pinasabtan ba. So i-build up ginato atong paggalingon pa ni Jude ha. But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith. Diya sa balaang pagtuo. Anong pagtuo ba? Dili ng pagtuo nga dili balaan. Unsa man ang balaan nga pagtuo? Kanang pulong sa Ginoo nga imong tuhuan. Dili nang tuhuan lang nimo ng mga tao nga nagsulti, nagwali. Nga ingon ana atong buhaton, tanawa ra gud sa mga foreigner nga nagwali karon. Gipramisan lang nila nga kamo kita mo nang nungdan nga ang simbahan dagan lang gyapon kay gipramisan man nila sa ilang mga kung ako maminaw ko kay kuwa mo gyud sa Bible nga yung gipromise. Ang gipromise man gyud sa Ginoo kinsa lang to willing, kinsa lang to nahigugma sa Ginoo. Dili to ingon tanang tao na abito nung tanan sa ako nga di ba tanang tao gigugma sa Ginoo. Kung wa day ka kabasa ko kinsa gigugma sa Ginoo, kamo kabaw mo kung kinsa gigugma sa Ginoo. Kanang iyang gingon, for God to love the world. Dili ng tanang tao. O bitaw nang baga kayo ang Bible kay sultihan pa mo. Sultihan pa ta. O nang mo continue yun sa kay kung dili ta mo continue pagbasa. Tinunglo na ng tao nga dili continue mo basa. Di ba naay gingon niya dito ni Pablo? Katong dili mo continue sa pag-search sa pulong sa Ginoo what is written to do din. This curse. Kung nagpadayon ta kay napay gisulti dito kung kinsa gayud ang gigugma sa Ginoo, kinsa may gigugma sa Ginoo. Sa gingon ni Solomon, ang Ginoo nahigugma ni atong nahigugma kaniya. Ug ang Ginoo matinud-anon ni atong matinud-anon kaniya. Ug ang Ginoo makakaplag ni atong nangita kaniya. Kung wala ka nangita, kung nangita ka, kung nahigugma ka, kung nagtuo ka, kung matinud-anon ka, ikaw. Ang pangutana, mo ba na imong gibuhat? Mo bitaw to sa nakaingon ko sa Ginoo mga Lord, usog gyud among pagpangandam. Ang Colossians chapter 2 verse 6 and 7 ingon pa ni Pablo sa taga Colosas. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Ingon daw nga ikaw nakadawat kang Hesukristo nga imong Dios, paglakaw kaniya. Ano yung gingon? Verse 7, rooted and built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Ano yung gingon? Been taught, abounding in the thanksgiving. Kini gitudlo nga makahatag ni daghang pasalamat sa Ginoo. Mabita na kung mag-awit kag isa kaawit abi mo sa tinuod lang. Ambot natoy giawit na kay ko Lord. Kung awiton yun na bakat yun na. Na ito'y giawit ako kung bakat yun na kung ang tao mo awit ko niya wala sila kasing-kasing gani. Kung sa katinuod ang Ginoo kay kung tinuod ang Ginoo sa imong kinabuhi adlaw pa lang sa Ginoo fit for ka na. No, di ba? So tiyang tamo tinuod ang Ginoo nga atong gialagaran. Kining Sunday dili ni sa tao sa Ginoo ni. Siya nagbuhat nato unya kining adlaw mingon ta atong ani na gani gisulat diri Sabbath day made for man not man for the Sabbath. Gihatag ning adlaw ni para sa tuwa aron mo dahil ta sa Ginoo dili ingon sa tanang adlaw dahil ko natong Ginoo. Karon kung mahimo nato nga kita matinud-anon ba og himuon ba nato ning lahi ding adlaw ni? Ingon pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kinahanglan ma-convince gyud ka nga dunay sa kaadlaw nga lahi kay kanang
na-convince nga ang usa ka adlaw lahi sa mga adlaw, mao ka na ang nagpasalamat ug nagpangaon diya sa Ginoo. Mo nang gani tara ang pagpangaon kay moabot ang tagna, mawala na ning pagwali. Mo na nga busgon ka gyud sa Ginoo diri kay sa panahon nga adunay kagutom, dili sa tinapay ingon pa sa Amos, kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, busog na ta. Mo nang ningon si Jesus Christ kinsa katong gigutom ug giuhaw, umari ka mo kanako kay paga busgon ko kamo katong giuhaw. Pagkatagbaw ka na sa tubig na mao ang pulong sa Ginoo. Mo na yang gingon, rooted and built up in Him and established in the faith. Yun ang ma-establish sa pagtuo. Noon, mao nang mingon ko, di mo mutuon ako, ako mahimo. Kung di mo mutuon ako, labag pa hindi mo mutuo sa pulong sa Ginoo. Kung sa may connection ako sa pulong sa Ginoo, o bitaw na nga ang mga tao, giingnan si Moses ba, kung di mo mutuon ni Moses, nga di lang ako ngalan naatan niya, kung saan man ninyo pagtuon ako. Kaya nga naman, ang ngalan sa Ginoo ang pulong, ang gidala ni Moses, pulong. O bitaw na ninitag na atong hisgutan ron, ang akong pangayo sa Ginoo sa ano itong pag-ready kayo. Nagaywa kabalo nga mangandam. Kanang pagpangandam, kabalo bang unsa ng pagpangandam? Gitan-aw ko na sa dictionary ng pagpangandam. Wala, dagan na ta sa dictionary. Ingat pa niya, una sa tanan, adto una to ning Amos 4:12. Kinsa may basahin ning Amos 4:12. Prepare to meet thy God. Pangandam gyud mo sa pagbalik sa Ginoo. Pakigtagbo sa Ginoo. Wala ang pangutana, are you ready? How to prepare for the coming of the Lord is like a thief in the night. Ang pagbalik sa Ginoo, sama man sa thief in the night. Ready na mo? Kinsa may nakabantay sa inyong panimalay nga kamo gikawatan? Naabay tao nakabantay sa kawatan? Wala. Wala gyud. Gawas kung na CCTV. Di ka kabantay pero na-record. Kay mo na ang giingon sa Ginoo, ang iyang gisampol, ang iyang pagbalik is like a thief in the night. So, unsa matong buhaton? Prepare. Mo na, ready na ba ka? Nag-prepare na ba ka? Ready ang prepare, parehara na ha? Ingon pa sa dictionary ang ready. Ready. Get set. Go. Prepare mentally or physically for some experience or action. Prepare for immediate use. Willingly disposed. Immediately available. Muna gingon sa tao, ang tao pa'y nagwanini. Mga bright nga tao, giyuyunan man sa Ginoo ng mga bright sa tao, pero ingon ni Solomon ka ng mga ka-bright sa tao, give, yapo na sa Ginoo, gasa na sa Ginoo sa ilaha. Kita usahay watay gasa pero bulantang way mga gasa kay gamito na sa Ginoo kanang mga walay kaalam. Wala yang gingon prepare mentally or physically sa unahuna ug sa atong lawas for some experience or action. Usaw niyo pagpangandam wa ka experience, wala pa nimo nabuhat. Kay ba na ba ka, ngano, nibalik na ba rin ang Ginoo? Kaya ikaw na nakaandam ka pagbalik sa Ginoo? Wala pa, di ba? So, sa itong bato ron, mabito na ang Bible nag-ingon sa Amos 4:12, prepare to meet thy God. Unya, ang saan na itong pag-prepare mo? Nanguntahan ako sa Ginoo. Lord, ang saan na mo pag-prepare? Mo to ang tubag sa damgo, ha? Damgo. Sa tinuod lang. Kanunay ko gipadamgo sa Ginoo. Mauro may nakahatag ka na kong kaligon. Bisag sa pagpangalagad sa Ginoo, dili ko ingon nga nakabaton ko og dakong kwarta kay mga pastor manggod mga kwartahan, mga dunay sakyanan. Pero ako nagunahuna na akong ginahuna gyud nga ako makaandam sa pagbalik niya. Bisan ako magwawali mo na ako i-share sa inyo kay ginan tanan bito mo hapit na nako mahuman og basa ang pulong sa Ginoo. Babot gyud itak na. Kung wa na gani ko ikawali ninyo, mo na nang time nga ang Ginoo na imo ingon. Tama na. Doon na pa'y damgo nga ay sa kabuk na namugos yung kukuan. Unang gingon, maluoy mo sa inyong kagalingon. Maluoy yun mo sa inyong kagalingon. Kaluyin yung kagalingon. Yung ano man,
Abi nimo ang Ginoo nabasa na ko. Dili lang kay love ang Ginoo, dili lang kay wrath ang Ginoo, dili lang kay vengeance ang Ginoo, dili lang kay holy ang jealous. But God is a terror God. Aba mo say terror? Kanang mga terorista ba unsa ang pagpatay sa tao? Itong pagsugod sa ISIS, nakita gyud na ako mga video dito, kay ngong ko grabe gyud ang ISIS. Maputol og tao, naapay mga tao nga din, mga bayot atong muna wag gipandala sa building gipanghulo. Muslim to nga ang gitawag homosexual gipanghulog nila naging brutal yung kayo. Mo nang gitawag terror, pero pagbasa nako sa Ginoo, sa puno sa Ginoo, mas terror ang Ginoo. Kay kana din mga bagyo, kana din mga tsunami, kana din mga unsa na mga kan ang Ginoo may naghatag ana kana mga disasters. Mo na diha ingon pa diha pulong sa Ginoo, mao kana ang iyang tingog. Sa Old Testament, wa ba day mo kabaw sa tingog sa Ginoo nga siya naghangyo sa tao? Mo nang giingon moabot kaninyo ang pestilence kung kamo dili maminaw, mo na giingon sa ila atong unang panahon. Mo bitaw na nga din kinahanglan ang iyang pagbalik, mag-prepare gyud ka. Kanang ready. Kanang prepare, ingon pa niya, kanang prepare or ready. Ingon pa diri sa prepare. To make ready beforehand for some purpose, use or activities. Anong magamit ka. So ang paggamit nimo nga wa makaka-experience, ug gani ka kahimo. Nahimo na ba nimo ang pagpangandam sa Ginoo? Nga wa pa manggali kabalik ang Ginoo, mo na hinungdan nagingon siya. Prepare to meet thy God, kay ang Ginoo mo ani gyud dili unya matud pa niya. As a thief in the night. Sa man ninyo na. Mabita na ang puno sa Ginoo karon ato ning husgutan ron. Manang digyo ko kato nga kinahanglan sultihan kamo. Usa gyud kabutang nga iyang giingon dito sa Jude. Building up yourselves. Sa most holy faith, sa pagtuo ba. Ingon pa sa Isaiah chapter 7 verse 9. If you will not believe, you will not be established. Kung dili ka mutuo, di gyud ka tuod as a Christian, as a saint, as a man of God, as a house, as a church, dili gyud kung di ka mutuo. Pagtuo gyud importante. Kay ngano man kung walay pagtuo, imposible makapahimong ka sa Ginoo. Hebrews 11:1. It is impossible. Wala ginahimot ang Ginoo mo na kung di mo mutuin akong gisulti. Nahinomdom ba mo sa parables ni Jesus Christ about sa 10 virgins? Duha ka parte ang nag-prepare. The foolish and the wise. The 10 virgins. No? So nakita nato dito ang mga foolish. Although nagpaabot sila sa Ginoo, pero wa sila nag-prepare. Pero ang mga wise, nagpaabot sa Ginoo pero nag-prepare sila. Sa unsang paagi nag-prepare sila, basig madugay pa ang atong master. So ato ning punon ang ato ang suga. Pero katong mga foolish, wala sila nagpakabana nga kung ang ila habang suga makapaka lahutay pa ba? Mosa na kita mga Kristohanon ron. Muna kung mingon ko ninyo, there is a falling away first before mubalik si Kristo. Adunay mga tagak usa. Sa tinuod lang, uyugon sa Ginoo ning kalibutan. Ang naa sa kingdom sa Ginoo katong nangita kang gingon ni Jesus Christ, seek first the kingdom of God. Ang kingdom ni Jesus Christ cannot be shaken. Kung makasunod ka ng kingdom, flesh and blood cannot enter to the kingdom of God. Inherit, dili ka inherit ana. Mo bitaw na ako mingon ninyo ron about anang preparasyon. Nakita na itong akong parables, dunay 5. Dunay bahin dira bahin. Dunay duha gyud ka klase nga diin. Nagpaabot ang isa wa nangandam, ang isa nangandam. O asa man ta? Nangandam ba ka? Nagplano ba ka nga dugay pamubalik ang Ginoo? So unsa imong buhaton? So himuha na lang nga imuhang kaugalingon. Puno ba? Puno. Bisa pag hantod pa na sa kadlawon, okay pa niya kung suga. Ano, mangandam ka ba? Kung asa man ka mo ato, mangandam man gyud ka no. Unsa man to dito bugnot tong dapit, mangandam ka jati,
Bila man ka jacket kay pila ka kaadlaw dito. Lima ka kaadlaw, isa ra ka jacket nimo mubahog yun na. So mga duha. Nya kung kwartahan ka o magpanghambog ka sa mga jacket, ala, kada oras kinahanglan mag-ilis kag jacket ang unana pagpangandam. Dunay purpose. Kita nakaagi na tas pangandam dis kalibutan pero kanang pagpangandam sa Ginoo wa gid ta kaagi. Gawas kung ato ning mabasahan dis pulong sa Ginoo. Si David nag-ingon sa chapter 35, Psalms chapter 35 verse 8. Let destruction come upon him at unaware. Ang kalaglagan daw moabot lang ni atong mga wala kay balo. Unaware ba? Kung wa mo kay balo pagbalik, labi na nga ang Ginoo nag-ingon, siya mo balik sama sa kawatan, wa may mahibalo. O distraction na. Sumobita ng mangandam ta sa unsang paagi. Yung mingong kawa mo ginahibalo. Why? Nahibalo. Kung wag ka kabalo. Nga ang pulong sa Ginoo is instruction man na. Katong wag kay balo, kay kawatan daw kuno, magpaabot na lang daw. Bobita ng ingon pa niya, Apostol Pablo, dili na mo kinanglan pahibalon. Kaya nga naman, hibaw na mundaan. Mabot na ta na. Wala ang gingon sa Matthew. Ingon pa sa Matthew ha. Matthew chapter 24 verse 34 to 39. Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. Dili ni mahano ning kalibutan kaning mga henerasyon dili sa kalibutan ba mga tao. Hantod ang tanan butang matuman. So, ang Great Revelation, di pa matapos ang atong pagpangalaga dere sa nang butanga. Ma-fulfill yun na. Buagi yun ta. Great Revelation, which is, ang sama ng Great Revelation, markahay, 666. Walang gingon, nor buy, nor sell. O di ka ka pamaligya, di ka ka pamalit. Gawas kung naa kay number. O bita na nga importante, mahibaw kita ha, nag-ingon na siya daan. So, dili nagtakinang ng pagbabaon, mangandam na lang ta. 35, heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Di yun ni mga pulong nga mulabay, ayaw ina nga, pagbalik, pag-abot sa tribulation, paon naman ta sa Ginoo. Ganun paon man ka, di pa gani, mahawa ng mga henerasyon, matuman sa natanan. Mayroong karapturon ka. Sa ato pa, bakit niyang gingon? Until all things be fulfilled. Muna yung gingon, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Ang akong pulong, dili na mo pass away. Mao nang magbantay na lang yun ta. Mangandam ta. Verse 36, but that day and hour knoweth no man, not the angels of the heaven, but my Father only. Tinuod na. Muna ilang gisaligan ba? Wa man na ibaw, muna nang wa ka nang andam. Muna nagsalig na lang sa pastor kung isa isulti. Ang ilang pasalig rapture, nga ang rapture is, maura man ay pagbalhin mo dito sa wilderness, spiritually. Kanang rapture is spiritually. Kinita na spiritually ni dili, literal. Nga kanang dalon ta dito sa langit with kanang bus, mga eroplano, mga usa pa na spiritual ni manang pabuta lang basta ang Ginoo nag-ingon. Know it, no man, no not the angels of heaven, but my Father's only. Verse 37, but as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be. Kinsa ganining Son of Man? Si Jesus Christ. Ang iya daw pagbalik, sama kuno sa adlaw, sa panahon ni Noah. Ang iyang pagbalik, o sa pagbalik kuno sa anak sa Dios. Kay mismo si Jesus Christ, wa na sayod, nga siya mo'y nagsulti ni, bisan ako wa ko masayod, at namahadlan, kanang asya pabalikon, mo nang mangandam dito. 38, for us in the days that were before the flood,
They were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark. Wala iyang gingon sa adlaw, sa panahon ni Noah daw kuno, una niabot ang flood. Nangaon, nanginom, nanigminyo, niadto sa pagkaminyo. Hantod sa panahon si Noe, wa lang sila kabalo, kanus ani sulod si Noe, kay musulod unta sila. Tanawa pag sira na hinuon, nanuktok na hinuon sila, Noe, ablihami. Sa itubag ni Noe, dili ako nagsira, kadako-dako anang purtaha. Ang Ginoo mo'y nagsira. Muna magbantay ta nga. Once kani nga may instruction nga nata, there is no remedy. Muna igingon sa Bible ha. Nahibaw na mo, kunya awata naghimo, muna gingon, there is no remedy. Bisan karon. Nahibaw na ta, kunya awata na minaw, there is no remedy. Muna gingon sa Zechariah chapter 7 verse 13. Nakadungog na mo, wa mo nang patalingog, kunya musampit ta sa Ginoo, ang Ginoo di mo pud patalingog. So, ginana ang judgment sa Ginoo ha. Kung i-reject ninyong Ginoo, i-reject po ta sa Ginoo. I-deny ta sa Ginoo, labaw pa ta, i-deny sa Ginoo na ang Ginoo. That is the judgment of God. Wala yung gingon din eh. Una, niabot ang baha, nangaon usa, nanginom. Siyempre, unaware na sila. Kasi sige magpanaon mo na, magbantay ta. Kasi naningkamot ta din, nag-business ta, nagbutang ta mga butang. Muna, wata kabalo, kay labi na nga ang Ginoo, in the night, isamot na kita kabalo, pero ang walang grace and mercy sa Ginoo, nga nagpadala siya og mga nagpabantay, kanang nag-warning ba? Wanang giingon, si Pablo sa Colossians chapter 1, siguro na 27 and 28, whom I preach is a warning, whom I teach is a warning. Puro warning, giwarningan ta. Pero katong panahon nila, wag sila warning eh. Sige lang pangaon sila, sige ka, wa sila kabalugin, kanus aday no enter. Sinuwa nga to sa, kaya nga naman, mo apil unta sila, gituyo to sa Ginoo pagkibalo. Sabi no, ang Ginoo mag-nag-drive sa tao ba, kung paapilon ba siya, pagbuhaton ba siya, kung manang gingon nga, pasalamat ta karon kay ang Ginoo grasya nga din ang pulong sa Ginoo nag-instruct ta nato mo kining scripture is given by inspiration nato. Sa verse 39, I know not until the flood came and took them all away, so shall also the coming of the Son of Man be. Mauso na ang pagbalik ni Kristo. Ano man, mga wala tanang tao. Tingnan naman, wala man sila kabaw. Pag abot sa baha, manang gingon, gilumsan silang tanan. Sila gilumsan. Gi-drone sila sa tubig. Saan ang gilumsan gani? Droning, no? Gi-drone sila sa tubig, kita gi-mourn sa tribulation. Mga tao karon. Nga naman, muna inungdan sa sinugdanan manggod, ang Genesis, nganong gilinupan sila because matod pa niya dito sa Genesis chapter 6, 5 and 8, antod sa 18, 5 to 18, kung basaw na nimo sa Genesis chapter 6, flood because of a great wickedness. Di padala sa Ginoo ang baha, lunok, tungod kay dako na kayo ang ilahang pagkadaotan. Ingon pa sa Genesis chapter 6, wala gani si ang Ginoo nagbasol kay nga nagbuhat siya tao. Wala lipyuan niya ang kalibutan. Unya do na siya gipabilin nga nakadawat og grasya sa Ginoo. Nga si Noah nga uban ang iyang panimalay mo na hinungdan nga waluray na luwas ato sa kadaghan-daghan sa tao sa kalibutan, waluray na luwas. Mo nang dili nato iingon nga din kita mga luwas kay nidawat na sa Ginoo. O bitaw na ninyo paningkamuti lang ninyo kay daghan gyud naninguha pa di kahimo. Sa Matthew 24:15, 21, kung ang ilaha atong una wickedness, sa ato abomination. Trabaho mo sa nang abomination, di kaligut-gutan na sa Ginoo kanang pagsimba ba.
Wa sila kabalo nga mga pagsimba karon sa simbahan gikalikot-gutan sa Ginoo, giprapisi man na. Sa Daniel chapter 12 verse 11, and from the time that the daily sacrifice shall be taken away, and the abomination that maketh desolation sit up 1,290 days, or kung ato ng kanong kwintahon 3.5 years, mo na ang pagbuhat sa abomination that maketh desolation. Unya, before na, ingon pa sa Matthew chapter 20 pa, chapter 24 verse 15, ingon pa niya din when ye therefore shall see the abomination of desolation is spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place, who spread it, let him understand. Sa diya na daw kanu, nga makita na ninyo kanang mga gikaligut-gutan sa Ginoo nga makahatag og katibulaag sa tao nga giprapisi ni Daniel nga propeta, mutindog na gani na sa balaang dapit kinsa katong nakabasa ini sabto ninyo. Sa tinuod na himo namang wa man gud sila kabalo nga di ang pagsimba mabitaw to ngayo ko sa Ginoo nga himo agid Ginoo nga dili ni abomination among pagsimba nimo kay ngano man prophecy na daan. Di ka kalikay ana ang imong simbahan kung di ka magtuon, di ka mangayo sa Ginoo, mahimog yun ang abomination. Padulong ba? Kay gani ang mga Israelite padulong man sa abomination. Aron kita maluwas. Unya karon final last naman ta. So mo na yang prophecy because of the abomination mo nang there will be a great tribulation. Matod pa sa 16. Then let them which be in Judea flee into the mountain. Let him which in on the housetop not come down to take anything out of his house. Neither let him which is in the field return back to take his clothes. And woe unto them that are with child, that to them that give sucks on those days. Sa verse 20, but pray ye that your flight be not in winter, neither on the Sabbath day. Verse 21, for them shall be a great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be. Awa. Tungod sa abomination, doon ay great tribulation. Nga wa pag yun na nahitabo sukat pagtukod sa kalibutan, o di na mahitabo. Isa lang na, mahitabo diri. Mao nang gitawag og ganang kung sa ilaha baha, lunop sa tuwa great tribulation. Gitawag bitaw na great tribulation kaya ang tao di kantos. Paantoson, great yun, great. Ang Ginoo na nagingon nas, yag yung nagingon great, wala mo kabaw unsa nang great. Great tribulation ang dangatan sa mga Kristohanon. Sa diha nga din sila dili makabantay. Mabita na iyang kining gitawag sa 16, then let them which in Judea flee into the mountain. Spiritual niya. Kung may mo adto sa bukid kanang mountain of God ba, nga matod ba niya, let them which on the house top on come down to take anything. Kanang anggot niya pasabot nga kung ikaw na naka sa ibabaw sa balay, ayun mo naog dito sa ubos kay mingon ko, naaraman diha sa kong tungod na. Waon na lang nako, ningon siya kung ikaw na naka sa balay sa Ginoo sa ibabaw na ka, ayun na paguna-una ning butang gris kalibutan. Neither him in the field return back to take a cloth. Kung ikaw na naka sa basakan, dito na ka sa uman, nagdaro na ka, ayaw na pagkuha o kupo paro ipandong kay init. Ambot pasabot, ayaw na pangitag mga butang padayon, bahalag init nga, kay nana ka sa field. Muna nga, laod daw kuno ang mga naay, mga anak, ang atong naay mga masuso pa. Muna pag-ampo daw, matod pa niya. Kang ngiwa pagpangalagoy, kanay mo pagkakristoanon, dili matimingan nga, winter. Kababaw naman sa ng winter, spiritually, kanang nabugnaw ka ba, once gani winter na, sa may mong buhaton, di ka magawa sa balay. Kung naa ka sa winter time, Sabat, atong una ang Sabat, dili simbahan pa na, ang giingon, sa balay lang. Adunay gihit subok ang Moses sa ikapito kadlaw, ayaw gid mo gawa sa inyong balay.
aron pagpanguha pa og mga pagkaon nga mana or buntog dito. Kung dili sa Sabado palandaan, giani lang nako Sabado kay Christian man ta. Pero actually kung sila makiglali kag Sabat is Sabado, sige go. Basta ang gusto sa Ginoo do na tayo one day nga ihatag nato sa Ginoo. Nya tanan Christian ang ilahang gikuan gi subay is Domingo man ang Chris di dato aron di mag-away mo to gibalhin na ni Alexander atong gamhanan nga kuan taga Roma ba nga giusab niya aron dili mag-away ang mga Islam ug ang Christians. So ang uban naapagani giingon dito nga kanang Sabado or ang Hudiyo is Sabado. Ang Islam is Friday ato Sunday. So therefore, bala na importante basta nga naagyo tayo yatag nga time sa Ginoo. Kay gibuhat yun ang Sabat is a reality sa tao. Nga kung ikaw, ang Sabat, matod pa ni Ezekiel, is a sign between man and God. Wa kay Sabat, wala gyud ilahanan nga ikaw, kauban ang Ginoo. Muna yung gingon din eh. Nga din, but pray ye that your flight be not in winter and neither in the Sabbath. Nga naman, for then there shall be a great tribulation. Kaya naalagi mo abot. Manang gingon, himuha yun, pag-ampo yun nga, kanang pag-abot sa great tribulation, andam na ka ba, dili ka bugnaw. Dili ka lang magpabiling ka sa balay. At sa balay sa Ginoo. Doon namin gitawag og scripture reading. Ganin lang sa 4 lang human ba, imbes gwapo pa tong sa 5. Wapag yun gilahos. Itong pasalig sa Ginoo sa Psalms chapter 27 no. Pero at kabili daw itong Psalms atong gingon ni David usa ka importante nga gingon ni David. Labi na kumuabot ang trouble, labi na kumuabot ng great tribulation, asa man ta modagan? Manang gingon, heaven and earth shall pass away, but my word never pass away. Mo na yang gingon dinhi. Usa lamang kabutan ang gipangayo ko sa Ginoo nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi aron pagsud-ong sa iyang kaayo ug sa pagpakisayod may tungod sa iyang kabubuton sulod sa o sulod diha sa iyang templo. Sa 5. Ako na kay 5. Kaning 5, mo na importante. Kung ang desire ni David, one thing lang, na makasudyod sa balay, mo bitaw na dapat kana inyong ang desire po ninyo. Usa lang kabutang makaanhim mo diri, di ba mo gusto ana? Mo nang gihimo ni David, mo na si David kauban jud sa Ginoo kay ngano man nag-desire siya kung ikaw anak sa Ginoo, mo na sundog si David. Gani ningon man gani si David, libo kalibuan nga mga tao mo adto sa simbahan, mo adto sa templo, mayon tag-usa ko sa libo kalibuan ka mga tao nga tig-abli lang. Bililo na kayo na sa iya, nga ana siya part ba sa templo bisag tig-abli lang. Wala yang gingon diri sa 5 ha. For in the time of trouble, he shall hide me in his pavilion. In the secret of his tabernacle shall he hide me. He shall set me up upon a rock. Tanawa? Kay once ka, nag-desire ka, diya sa sulod sa balay sa Ginoo nga makapuyo ka sa tibok imong kinabuhi. Sa panahon sa trouble, sa may iyang buhaton, taguan ka because ang balay sa Ginoo is hiding place, the place of refuge. Asa mo mudagan kung maabot ang 666 mag-rapture? Kung mag-rapture mo, asa maibutang daw? Sa panganod. Asa man na isulat nga magpuyot ta sa panganod within 3.5 years. Kung sa panganod ta, pwede ta paluparan og missile. Di ba? Kaklaro na. Wala ninyo nasabtan ang gitawag ang Ginoo. Doon na siya gitawag og spiritual. Naaghiskot pa mga sa wilderness. Ikot up ta ngadto sa wilderness. Kanang wilderness is a spiritual place of God nga ang Ginoo ray nahibawa na
dili gani sa kalibutan atong panahon gikan sa Egypto asa nga wilderness sila gidala. Unsa tong lugar ato nangita gyud kung sa tong lugar ato sa wilderness diri. Basta yang gingon wilderness nga ang Ginoo ray nagdumala ato, nagpakaon, naggiya dito gihatag ang tanan mga pulong. Unya sa diha nga diin sila nakadungog na sa tanan pulong gipagawa sila aron kay naa may lalo promise. Watong wala sila ni nakaabot ug ganito oh. Wala yang gingon ni David na one thing lang. Mo bitaw na kamo dapat napud mo gihimo nga sama ni David. Kay si David mo na to ang leader, ang commander. Si David ang hari sa Jerusalem. Si David ang gigamit sa Ginoo una si Moses, si David, si Jesus Christ, at si Paul. Pagkabuk na nahitabo din sa Paul Cornerstone. Gadin si Moses, ang tao sa Dios nga nagpadala sa tanang mga sugo sa Ginoo. Si David ang naghari nga nagpailang nga gamhanan ang Ginoo mo na hinungdan nga way nakabuntog niya. Si Jesus Christ ang nagpatuman sa tanan kabubuton sa amahan. Kung si Pablo ang nagtudlo sa mga hintil aron ang ilang sacrifice dawaton sa Dios. Una kana silang upat. Una ang mga dagkong tao. Mo bitaw na nga din kita. O mo ni ang gingon sa panahon, panalipdan ako niya sa panahon sa kasamok, taguan ako niya diya sa iyang templo, o gipahimutang ako niya sa habog nga bato aron mahilayo ako sa kadautan. Kanaw, signata diri mo na ang gingon ni David. Nya asa man ta? Mo ni ang pulong sa Ginoo, mo ni ato ang gabayan, suga ba? Mo ni atong guidance. Muna, paghuman sa tribulation because of the abomination. Mabi na, kaya na abomination naman eh. Muna, ang Ginoo nag-ingon, oy, dunay great tribulation diya. Kay kan mo, nagbuhat na mo abomination. Kanang abomination, gikaligot-gutan sa Ginoo. Kung sa man ang gikaligot-gutan sa Ginoo nga simbahan. Manang gingon dito sa Proverbs. 7 kabutang o 8 kabutang nga ang Ginoo naligot-gut sa simbahan. Kaya nga naman, dagay nagsimba nga taas og liog. Usa man taas og liog, ang bugiro ba di mo pansin sa iyang brother and sister. Naman na ito mo ba? Di ba nag-iisgot ako ng Proverbs, mga abomination. Ang maning gingon sa abomination no. Chapter na isang bersikulo akong basahon diri kay ang uban wa naman to. Ingon ni David nga ang ni Solomon, si Solomon nagingon. Abomination. Chapter 16 verse 5. Everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord. Though hand join in hand, he shall not be unpunished. O kadto daw matag-usa nga garbo kayo yang kasing-kasing ikaligot-gotan na sa Ginoo bisan siya nag-apil nang i-join sa iyang hands ha dili gina siya ingon dili panisan. He shall not be unpunished. Dili na ingon nga di siya silutan unsa may ingon niya silutan gyud na siya. O bitaw nang kanang mga abomination na patoy gingon niya mga abomination dili wa maguna ko na gikuan pero mao kana ang abomination ngunana naman ang mga kasimbahan ron di ba sa tinuod lang wala may nagbadlong wadto lang sa simbahan ako kaagi na kog simbahan nga dako mo na nakita na ko mga gitawag nga mga pagpangalagad nga mga kauban nato mao na ang ato ang pagpangandam nganong mangandam ta because there will be a great tribulation nga matod pa niya except sa verse 22 chapter 24 and except those days should be shortened there should no flesh be saved but of the elect's sake those days shall be shortened. Atong unang panahon gamaray na luwas pagbuhat sa arka taas magug kayo dugay kay naman alangan walo lang ang nagbuhat
120 years. Nahimo ang arka, unya mga tao baliwala lang gihapon. Wa nagiusab sa Ginoo, kundi na ko ni pamuban, na laayon ang tao. Mo bitaw na alang-alang sa mga pinili sa Ginoo kay ngano man nahibaw gyud ang Ginoo kay gipropesiman, mamiyar ang tao sa pagtuo tungod sa kalaay, kamo gani bilaay na mo siguro ining balay nga pangit niya itong balay. Abi mo sa tinuod nganong gingon ini ni aron mahibaw-an jud nimo unsay tinuod nga gusto sa Ginoo. Kining building ba nga kahoy made with hands of man? Ang house ba sa Ginoo is kanang made by man? Di ba ingon niya, ako napuyo ni atong balay nga dili binuhat og tao. Ug mao na atong gibuhat nga kita buhaton niya og balay. Siya ang magbuhat nato. Mao nang wala gipokus ako kasing-kasing nga ako ning ayuso ning simbahan. Kundili ang spiritual o kinipulong sa Ginoo nga kinahanglan ayuson jud ang church. Nya kamo man ang church. So therefore magwali ko aron malig-on mo nga matukod mo apan this rock. Kinsa man ang rock? Si Jesus Christ. Mo ni kini kanang pulong, mo ni si Jesus Christ bato ni ang balay nga gituko diha sa bato bisag moabot ang mga baha di gyud matumpag. Mo ni gisampol ni Jesus Christ. Pero ang balay nga natukod sa balas, pabaw ba mo anang balas? Pebbles. Kanang mga parisyo, mga eskriba giina na ni Jesus Christ ang mga hintil o si Apostol Pablo giina ng mga hintil ayaw magtuo sa mga pebbles, sa mga Jewish, sa mga parasyo and scribe, kanang mga tumutumo lang ba? Mo ni sa tuwa gani na mga tumutumo po sa tuwa di gitumutumoan ng nga di ayaw ka balaka pag-abot anang Great Tribulation rapture unta asa matay butang Great Tribulation kabalo sila 3.5 years mag Great Tribulation pero kung adto ta sa clouds wag gyud ta nahibaw-an pila man puta ka tuig dito sa clouds. Ang clouds mo na ang langit nga makita sakay ka gareplano makita nimong clouds. Hindi man ka makita, pero abtan yung gaog. Kasi tawagan ni misal. Muna nga, usa kabutang nga, sila ka, gitawag og understand about anang gingon sa Ginoo. Muna ayaw mong tuwa ng, ang importante lang nga, kinahanglan, mailisan jud ta. Mailisan yun niya itong lawas ba. Kaya mo magina ang groaning sa mga Kristiyanon. Muna, giyang gingon din are you ready? Muna, gingon ang ready. Unsa man ang ready? So, ano mo pag-reading, wala kay experience. Wala kay nahimo. Ready, prepared mentally or physically for some experience or action. Prepare for immediate use. Andam ka na nga gamiton ka. So, ang paggamit ni mo, maganit ka kabalo. Unsay bagay dito, unsay maayo dito. Usa na kabutang ibutang nato dito sa langit is pagdaig na paghimaya sa Ginoo. Kay balo nagitato. Ikaw karon ready na baka nga mudaig ug muhimaya sa Ginoo? Takos baka? Kay balo baka nga nahimo kang takos o giunsa man ka nga nahimo kang takos? Kadaghan pa gisulat diri sa pulong sa Ginoo ni Jesus Christ aron mahimo kang takos. Dumti mong mama, papa, anak, mother-in-law, sister-in-law, dumti na ninyo for my name's sake. Anang for my name's sake? Tungod sa sugo sa Ginoo nga kining adlaw ni bililhon ni biyahe na mong mama, papa, anin diri. For the sake of God. Balag di ka kaadto sa akuan, tanan, bisag asa ka mo ato, bisag dili ka nila dalon dito sa happy-happy sa adlaw sa Ginoo. Nganong dili ko malipay nila. O di ko uban-uban ug lipay-lipay nila. Ngano man mag-guol ko. Ang importante maangkon na nako ang Ginoo. Mo bitaw nang niingon daan si Jesus Christ sa beatitudes niya. Bulan katong nagmasulubon. Kanang wa naglipay-lipay sa kalibutan ba? Kay sila makapanunod sa gingharian sa langit or pagalipayo na sila. Blessed are the mourn in the spirit, for they shall be comforted. I-comfort ra ka sa Ginoo puhon. Ya kay mo gusto pa nimo nga mabitaw nang karon prepare na ta. How to prepare for the coming of the Lord is like a thief in the night.
Ang 1 Peter, ngunini pag mingo ka nga, andam naman ko, nangandam naman mi, andam namin tanan. Kung di ni mo ni mabasahan, mauning gingon sa ginawa ka, saon sa pagi nga nakaandam ka, 1 Peter, ingon niyang gingon. 2 Peter, chapter 3, verse 9 to 18. The Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but a long suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kanang slackness sa Ginoo, balangay sa Ginoo, siguro mayong ka adugay pamubalik ang Ginoo. Pero itong sample ni Jesus Christ, adunay mga servant nga moingon, adugay pa tumubalik ang Ginoo. Pwede pa kumulakaw dito, pwede pa kumuadto dito. Wa pa bitaw ni balik ang Ginoo, muban sa ko. Wa pa bitaw mo balik ang Ginoo, magkuan sa ko. Aning kamot sa ko. Mo na ang pagtuo ninyo slackness na sa Ginoo. Mo na ang gituo sa tao nga dugay pa mo balik ingon wa ba mo kabalo, but is long suffering. Dugay-dugay pa ang Ginoo kay aron para kita dili daw gusto ang Ginoo dunay malaglag. Ang Ginoo not willing that any should perish, but that all should be o all come to repentance. Nga punta ang tanan ba magrepent, dili ingon nga mangandam, kung dili magrepent pag yun mag-usab. Sa 10, but the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which heaven shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat. The earth also, and the works that are therein, shall be burned up. Tanawa. Ingon daw sa adlaw sa Ginoo, sama sa kawatan sa kagabhion, nga din ang langit mahanaw o tungod sa dakong tingog o kasaba o ang mga elemento, mga butang matunaw sa kainit o ang kalibutan, matod pa niya ang buhat ni ini masunog. Tanan nimong naangkon diri sa tinuod lang, mga sunog ra gyapon na. Matod pa niya sa 11, seeing then that all things shall be dissolved, what manner of person ought ye to be in all holy conversation and godliness. Nga diin nag-ingon ini nga tanan butang daw kuno matunaw man lang unsa man klase nga ang imong kinaiya nga naani mo, person ought ye to be all the holy conversation, nga kanang balaanon nga mga pagkinabuhi o mga Diyos nun, unsa man klase ang naani mo. Sa 12, looking for the hasting into the coming of the day of God, wherein the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Nevertheless, we, according to our His promise, look for a new heaven and a new earth, where dwelleth righteousness. Verse 14, wherefore, beloved, seeing that ye look for much things, be diligent that ye may be found in Him in peace, without spot and blameless. 15, and account that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul, as according to the